Tungod sa ako ang pagka manggiluluyon nga maguwang. Gihimo na akong tapulan ang akong pamilya. Ang pagbaton og tarong nga trabaho importante gyud kaayo na. Ilabi na ako naa kay gibuhi nga pamilya. Bisan og pila pa ang imong kitaon para raman sab sa ilaha. Ikaw, naa ba kay inspirasyon sa imuhang pagpaningkamot sa kinabuhi? O hangtod asa nimo kaya nga buhion ang imuhang pamilya? Maayong adlaw kanimo DJ Sam ingon man sa imuhang mga viewers ug followers. Tawgan na lang ko og Rachel. 22 anyos ug nagtrabaho isip a call center agent. Daghan nag-ingon nga swerte daw ko sa akong gitrabahoan. Naara daw sa opisina, di aircon daw. Tapos mutubag lang daw og tawag. Dako pa gyud daw og sweldo. Di man sabta na nilang giistorya tinuod DJ Sam. Tungod kay sa tinuod lang, wa mangyoy sayon nga trabaho. Tanan, lisod gyud na. Kinahanglan gyud nimong haguan. DJ Sam, ang nakapait pa kay mismo ang imong pamilya. Di makasabot sa imong ginadala-dala. Ilang pagtuo, nagalibang lang ka og kwarta. 18 anyos pa lang ko DJ Sam diyang nakasulod ko isip call center agent. Mausab tong higayuna nga namatay ang akong amahan. Usahay, mutabang pod si mama pinaagi sa pagtinda-tinda og bisan unsa lang man. Pero sagad alkansi pod lagi, kay gastador kayo nga akong mama DJ Sam. Sa mga unang adlaw na ako isip call center agent, nag-adjust pa nga akong lawas. Ilabi na sa graveyard shift ko. Hangtod nga naanad rapod ko sa sistema DJ Sam. Tapulan kaayo nga akong igsuon DJ Sam nga nagsunod na ako. Sige lag 2 og ml. Tapos di pa jud ko nila binlan og pagkaon. Kay og sila pa naaman daw ko'y kwarta. Magpalit na lang daw ko kay do naman daw duol nga karinderya. Gawas pa diha ha. Permiming galalis ni mama. Kay ang kwarta nga ako ang ginaintrigo niya after sa akong sweldo. Gina-shopping o ginawaldas raman niya sa mga dili good importante nga mga butang. Bisan sa akong mga problema DJ Sam, imbis akong pamilya ang angay unta na akong kasumbungan. Pero di na ako na mahimo sa ilaha. Niadtong panahon na DJ Sam, usan ako katuig isip call center agent. Og tanan akong sweldo akong ginahatag ni mama. Kung na may mahibili na ako, igo na lang pamasahe o pagkaon ako. Niadto nga time DJ Sam, hatag di hatag lang jud ko. Kay nindot man sabgod sa paminaw, kana bitawng makahatag ka sa imong pamilya? Kanang makapalipay ka ba sa ilaha? Wa ko nagareklamo sa ilaha DJ Sam. Maunang nagtuo si mama og Cyrus nga akong manghod, nga kwartahan na lang yun kaayo ko. Kay wa man ko nagareklamo sa kung mga nahatag nila. Pero akong hangyo lang unta DJ Sam. Bisan gamayng pagsabot lang unta, mahatag pud nila sa akoa. Sa tinuod lang DJ Sam, wa gyud ko'y laing tinigom. Kay tuwa man tanan sa ilaha. Imbis kwarta ang akong matigom, kahiubos og kasakit ang akong nakuha. Hangtod nga usa ka adlaw ni ana DJ Sam, nasayra na lang nako. Nga nabagsak di ay tanang grado ni Cyrus. Og nagdesisyon na lang siya nga muundang na lang sa iyahang pagtuon. Di daw niya kaya DJ Sam. Mautong nasumbat gid ako tanan akong kahago og kakapoy, mga pagpaningkamot ba para makalampos lang siya sa pag-eskwela. Kaso, imbis sabton ko niya, mangayog pasaylo. Ug imbis tambagan siya sa among inahan, gilabana naman noon siya ni mama. Ako na noon ang ilahang gihimong dautan. Nagkalalis gyud mi DJ Sam ug nagtinubagay gyud mi. Dili lang sa akong manghod nga si Cyrus, kundi pati si mama. Humani adto, padayon nga wa gyud maayong kabubuton namo sa usag-usa. Tungod ra sab sa pagkonsinti ni mama ngadto kang Cyrus. Ug mas labaw pag yun akong gikahiubos DJ Sam. Diyang tuluyan na gyud nga niundang na gyud siya sa iyahang pagtuon. Bisa nasuko og naglagot ko sa ilaha DJ Sam, nagpadayon na lang ko sa akong trabaho.
Bisan pag nagkasakit ko, tungod sa stress nga ginahatag sa akong pamilya. Nakatrabaho tuod si Cyrus. Pero, wa gyapoy gikatabang sa balay. Puros ra pang kaugalingon niya iyang gihuna-huna. Wa gid kumasayo DJ Sam kay pulos ra gid in tawon na ilimnon, puros inom lang ba. Sigarilyo ug pamarkada lang gid in tawon ang iyang gihimo. Ug didto lang pod napunta ang tanan niyang sweldo. Pirmi sab siyang mataktak sa trabaho DJ Sam kay tungod sa iyang katapulan. Hangtod nga miabot ang adlaw nga nakabuntis si Cyrus. Usa ka hapon ni ana, nadisgrasya ang motor nga akong gisakyan. Pauli na sa amua. Maayog yung pagkalabay na ako. Ug maayo na lang DJ Sam kaysa putikan ko nalagpot. Way mga bato o gahi nga mga butang nga pwedeng mapusdak ang akong ulo. Gisulti na ako na sa akong mama og atulpod nga na si Cyrus ni atong higayuna. Pero okay ra ang iyang tubag. Mao ba? Ana lang siya. Nangita pa siya sa pan nga iyang gitugon ako anang niagi pang adlaw DJ Sam. Ug wa man ko nakahapit kay nahugaw na gani kayo nga akong sinina. Suko kayo si Mama DJ Sam nga murag bata bitaw nga wa gipalitan og dulaan. Nasakitan kaayo ko sa iyahang reaksyon. Like, mas concern pa siya sa pan kaysa sa ako Samot na nga akong kalagot DJ Sam o kahiubos, diyang nasayra na ako nga nakapabuntis si Cyrus. Naingnan yun ako siyang mga sakit nga mga pulong DJ Sam, kaysa tinuod lang, wa man siya'y trabaho. Asa naman pud na paingon. Nasulti ko kadto DJ Sam nga mga dili maayo og sakit nga mga pulong kay Cyrus, tungod kay nakahibaw man ko. Nga di pagyudunta siya angay nga mamahimong amahan, tungod kay wa pa siya kahibaw sa iyang mga responsibilidad. Nakita na ako nga mamahimo ko pa unya ng kargo ang iyahang uyab DJ Sam ug ang iyahang umaabot nga anak. Pero mulaban yun si Mama DJ Sam, tungod kay excited daw kaayo siya nga magkaapo na. Wa gyud niya masabtan ang kaakibat nga responsibilidad. Maong napuno na ko DJ Sam, naibaw ko nga dili gyud solusyon nga takasan ang problema sa pamilya. Pero unsaon man kung pamilya nimo mismo ang imong problema? Maong sa dili pa ko mabuang DJ Sam, nakahuna-huna na ko nga maglain na lang kog puyo sa ilaha. May na lang gani no, kay to the rescue sab sa ako ang akong friend. Gipadayon ko niya sa iyang giabangan nga apartment ug nagtunga na lang ming duha sa renta. Usa ka buwan sab ko DJ Sam nga wa ko magsulti sa akong pamilya kung asa ko. Miabot pa man gani og 8 ka buwan nga wa gyud ko'y contact sa ilaha. Hangtod nga sila na mismo ang nag-initiate nga makig-uli sa ako DJ Sam. Naghilak si Mama nga niduol na ako og nangayo siyag pasaylo. Apil na pod ang ako manghod nga si Cyrus. Ingon pa siya nangita po daw nga among ubang mga manghod kung asa na daw ko. Ug lahi ra gyud daw ang ilang kinabuhi nga wa ko. Saka na daw nila na-realize sa DJ Sam nga importante ko sa ilaha. Nangayo pod kog pasensya nila kay ako silang gibiyaan. Labi na nga ako mga manghod DJ Sam nga mga gagmay pa. Sa tinuod lang DJ Sam no, makagaan pod baya sa pagbati. Nga napasaylo ko na sila Mama ug Cyrus. Ang akong pamilya gihapon nako sila DJ Sam. Ug di nako sila maantos og dugay. Malipayon sab ko kay sila na ang naningkamot ug na-appreciate nako ang ilang unang pagduol nako. Pamilya man gyud ang kadaganan sa oras sa panginahanglan. Maong angay lang nga kaalyado gyud nato ang usag-usa sa pamilya. Maong sa tanang mga breadwinners din ha. Usa ka hugot nga gako sa inyuhang tanan. Saludo kay ko sa inyo ha. Ug unta daw makakuha sab mo ga pagtulunan sa ako ang gi-share nga istorya. Unta, makakuha pod mo og suporta gikan sa inyong pamilya. Labaw sa tanan, ayaw ninyo suluha ang problema. Ug ingon man responsibilidad. Learn to say no. Ug pagbutang pod og mga boundaries sa imong pamilya. Ang ako lang problema karon no DJ Sam. Kay gusto man sila nga mobalik ko sa amo ang balay. Naglibog man ko kay maayo na ang akong kahimtang karon. Mas makatigom na ko
ug mas mahatagan pa nako og importansya ang akong kaugalingon. Tan-aw ninyo, mubalik ba ko sa akong pamilya? Or basin gibuhat lang ni nila kay gusto nila og pinansyal nga suporta na pod gikan sa akoa. Why trabaho si Cyrus gihapon DJ Sam? Ingon man si mama. Tapos na apami tulo ka mga manghod. Duna nay live-in pod si Cyrus karon. Mao nang naglibog jud ko. Tambagi ko ninyo bi, kay ako nang basahon tanan sa comment section. Imong Sander DJ Sam, Rachel.